and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Nak. Oh, pero andam ko. Anytime kon maumanggani na ang angay nga isilot na ko. Inahan sa kanon ang panabang. Jared, kung maon naman ang gani ng mahitabo, mamalik ta sa tong agi. Magpalayo ta. Taguon ta ka. Oh, Migo, time para good. Usa man ang istorya ha? Galibog na ko anita. Nganong Aysa ni. Si Aysa ni nagdagan paingon nato. Ngano maga? Oh, naghilak? Akong sugaton. Aysa! Aysa! Jared! What's wrong? What's wrong? Aysa? Day? uy, Day na sa man. Gihigilan ko ni Lola sa amo. Kay sugo ko ni Mami. Unsa? Uy, hala. Ano ba na problema? Tara mo sa bahay. Adto ta dito mag-istorya. Migo, pwede ra kang muuban para makapaminaw ka. Tara mo. Uy, di ko taon mo nga nagkuy ko mong upat. Eh, siya Maya di, nanugod na lang na ako nga. Pasultihan ka nga, milakaw na lang siya, kaya nagdali. Eh, gitawagan ko siya atong Jeff. O, Jem. Ay, nakaluto na ko pamaho eh. Pagandam na mo kay mga na ta. Tingnan mo ah. Aysa. Baka na ako, please. Kaya hapdas na kayo akong tiyan. O, pagit ko makainom bisag init nga kape man lang. Good. Anak gid ha. Balik kung si problema. Kinahanglan mukaon gyud. Dili iamong ang pagkaon, okay? Okay. Roy? Salamat. Salamat kay ate. Pero human ako. Mulingkod lang ko dito sa sala. Mga unta, Migo. Ay, salamat, Migo eh. Pero tinuod nga humalagig ko. Mga ayaw na lang ko niyog tagda. Nahibaw pa ka nga. Naigking kay ko sa gibalita ni Aisa nako. Asa man balita ah? Bahin lang duha, o sa imong maguwang bayot. Ha? Kaya na di ay? Uy, isuon ka, yawa kay Edia. Huwag ka may pao? Sayo ko na naog sa bay. O, wa may kisaw ang palipot dito. Kaya na di ay? Maro ko ito isuon mo eh. Pabayot-bayot lang. Ya, tumutok ko di babay. Tesa, ayaw kagina nga may labot si Aisa ni anang istorya ha? May labot, tungkol kay siya bida. Bebe, klaruhan na lang ko no, be. Klaruhan na lang ko no ng istorya ha. Kaya na di ay? Kung madayon, mahimo niya ni mong bayaw ang imong amiga. Kay uman ko siya madiskuido sa marot mo ko ya. Anda mo ko ning pakasal ya. Kung tinuod man gaya na imong gisulti no, angay ko magsinog sa kalipay. Kay milutaw nga laki gyud ay si kuya og dili bakla sigun sa gisulti nimo. Nabusog ka? Nakakita bitaw ka nga. Sinaw kayong akong gikan-an ganina. Niguol ko, uy. Abi na ko, magbaw ko am-am ni mo para makaon ka. Sorry ha. Kay dili ko magpalabot ko na, dili ko makakaon. Bisag kapila pa ko mag-uol og mahiubos. Dili gid hinuon ako i-apil ang kaon. Kabuang no, magpaalkansigit ko. Wa ko'y plano nga gubon ako akong lawas sa sakit, oy. Mukaon gid hinuon ko. Nindot nga kinaiya. Og saludo ko nimo ni Ana Aisa. Pero, mahimo bang mangutana ko kung anong gipalayas ka sa imong mami? Imong inahan mismo pipalayas nimo? Oh, Nga no? I thought okay ra gid kayong akong dating kon. Akong ikumpisal dayon niya ang nahitabo namo ni Jared.
Nahitabo? I was thinking, pinanggagid ko niyang tinuoray. Mong okay ra para niya kon. Ako si mabalitaan nga, taken ako. Ni Jared. Pero nahibaw ba magod si nahitabo, human ako siya pasabta og tarong. Kung nga nalimot si Jared sa mong kaugalingon. Mga po nga dili makaulog iro ang iyang gilabay nako. Ha? Aisa, Iya kong gihinganan og way uwaw. Bagaog naong. Kundatan. Og nagdagdangan siya kinapuhi. Dayon iya kong giingnan galayas. Iya kong giingnan nga ikaw siya mong kalaki. Ayaw nagipakita na ako bisag kanusa. Wa mo'y mga uwaw. Nagparihas lang mo gang imong amahan. kadiyot lang. Nganong naapil man ang imong amahan? Kay wala na sila si Daddy taon-taon na. Kay doon na nilaing pamilya. Unsa? Mura kong buang. Kunwa pa din ako isulti niya ang bahay na mo ni Jared. Wala din ko'y kalibutan nga giputol na rin sa akong ama ng ilang relasyon. Isip ba na og asawa? Kaya nag-iilisan og lain sa mami. Huwag ako. Ako pa'y pasagin lang nga nagdagda balas. Mang iya kong giingnan nga din ako na siya gusto nga makanungog paglaing balita bahay na ako. O nga ako gapuhan nga inahan ni mami. Siya pagin mismo ang miguroy na ako paingon sa gawas. Kagitawagan man dayon ni mami. Morning bisirit dayon paingon sa amo ug mao na to. Pagtangka pa lang niya sa patahan nga akong gisugat. Nakatilaw na din ko siyang tamparos. Og suko kayo nga may bunlot na ko. Og itukmod ko paingon sa gawas kay palayason. Gaingnan ko nga, lakaw nga to siya mong laki. Kay otro kang visit parehas siya mong amahan. Oh my God! Sayop mo na, eh. Dili ka nila angay nga ingon, ana? Maugyod. Sayop yun, Una sa tanan ang inahan, maugyod untay mong hatag sa iyang pagsabot. Ug andam nga mo am-am sa iyang anak. Mahala na lang gani ang taghihinginlan ko. Wala ko sigit-sigiti sa ko inahan sa video call nga kundatan ko. Magagnaong. Nagdagdangan siyang kinabuhi. Kisa ba na yung agay na kong subugan sa akong ginangatan? Imong inahan pa, hong! Daming larutan, oy! Saan naman ako paingon, ate? Nako, ako kang obligasyon, Aisa. Maong dinhi ka kay ipakita ungit nako sa imong inahan, amahan ug apuhan, kung unsaon tikas pagatiman, og labaw sa tanan, kung unsaon tikas pagmahal. Jared. Musulti ka magsadili. Nahibaw ko nga puno ka sa mga pag-insulto sa imong inahan ug apuhan tungod kay sa parihas ka lang nako napunta. Ubos ang ilang pagtan-aw nako. Maong isipon ko ning hagit. Jared, nak. Tabangi ko, Aisa. Tudloi ko kung unsaon. Aron akong ikapamatuod sa imong pamilya. Ngawa ka masayop sa pagtugyan sa imong pagkababay sa parihas lang nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!